mga kaeksyonan o mga mahal mong tigpaminaon, nining tungo na karoon kini ang Osaka programa o tulumanon sa PBCM con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini ang iyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing ang mga dapit o mga panghina kaninyo ang unta kamungtanan karoon sa inyong nahimutangan na kamusakabaskog sa inyong mapanglawas nga mo'y magamit na sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung may basahon nan nga referensya nga gigamit gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia o kini mao ang mga pamaagi sa pagtudlo ni Master Og nining tungod ron among mga mainitong pagpangamusta no sa tanan nga mga kaiksonan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit labi diri sa PBCM compound sa mga tinuod gyud nga naa nagsunod nagbarog sa ngalan gyud sa pagtulon ang PBCM dili katong ang gibarugan bag-ong tinukod nga wa gyud na isulti ni master ha? Og pagpahinom pod sa tanan nga mga chapter president asikaso nato ang atong gidala nga mga radio station to spread out nga gi sulti kana ni master nga dili siya mangita daghan ba daw tag abot sa atong uma o daghan ba kuno tag kwarta ini e gabot daw sa adlaw sa paghukom ang pangitaon pila ba daw kabuk imong membro pero ang membro nga madala di religious sa pagtulon ang PBC mao nga donay atong uh, obligasyon o obligasyon ninyo nga pagbayad sa radio station nga inyong giangkon og dili usab nato kalimtan nga ang atong pagtabang para sa PBC Palace reconstruction o ingon man ang pag-attender nato sulod sa usa ka tuig donay tulo ka dire lamang ang panagtigom sa uh, PBCM compound no barangay San Antonio dili barangay Danaw. ha nato di man na to December 29 og ang Agosto 19 og ang Marso 10 ha may unaho nato niya na mao kana ang nasulod ha usa ka to nga katulog kag na og dining karon magapaila pa ang kauban pang ibang hilista o ministro. Kiniusap niyo, Iksu, Sri Saba, nagumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan? Katambayayong nasa binyo niyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O niya, ihatag eh, ko pa kamo sa kubang ministro o ibang Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ng mga kaigsunan? Kiniusap ang yung karon karun, ibang hilista, brother Ronald Kanyaman, katambaya usap usab karon sa pagtuon sa mga kamatuuran nga among ikatunda kaninyo. Huwag ako lang sa tanang mga listener din sa Radyo Bandira na saan gagawa at Sir Gaudilsor Gaudil nga kanunay nagasunod sa programa Mga tung Nung Lamdag sa Kinabuhi. Kumusta ka ninyong tanan? O kumusta usab sa akong iyaan nga usa ka membro sa pagtulon ang PBCM si Sister Anaklita Rimuho din sa Barangay Mate. Kumusta ka ninyo? Huwag sa tanan ako mga Kumusta ka ninyong tanan? Huwag ninyo na. Ihatag ko pa kamus pagpailapa sa kaban pang ibanghilista o ministro. Kumusta o maayong og usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ni Hilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, magikuban usab kaninyo. Pinagi sa pagatod so, sa katagna nga ng mga kamaturan. Ingon kita nga oras magigsoonan sa inyong pagpadaling dining nining 29 na mga radio station. Bisaya sa Mindanao mabati ang programa adunay matag adlaw Sabado o adunay usab matag adlaw Domingo sa inyong pagpadaling dinhin Dinhi maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradio kagayan de Oro City. Mabati ang atong programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon o kadunay pagsubli niini mga kaigsoonan sa matag adlaw Martes ug Huwebes ala una ngadto sa alas 12 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook ang programa makita usab kini sa YouTube ingon man masudong kini sa para sa cable TV sa Channel 5 Kumusta usab sa mga tigpaminawan din sa uh, Dipulog City, ang atong programa mga kaigsunan mabati kini sa RP Index Kidi. Radio Ronda matagadlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas City ang takna sa kagabihon. Kumusta sa mga tigpaminawan dinis sa uh, Balingasag Misamis Oriental? Ang ato usab nga programa mabati kini dinis din sa uh, Bay Radio Waycorat FM matagadlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon. din kitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan mga PBC Women's Group po sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Iohinio. Kumusta usab sa mga tigpaminawan din sa Cebu City? Ang atong programa, mabati kini duha kahugna din sa Sibihan sa uh, DYLE mga kaigsunan. Unang hugna, mabati kini alas 11 at sa alas 12 ang takna sa kautuhon. O mabati kini pag sab sa alas dos nga sa alas dos imidya tag sa, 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 sa kahaponon din gi dumalahan kini sa mga kauban nga mga matuod nga mga, mga ibanghilista o ministro. At sab nga gitimbaya ang atong igsoon, PBC member, uh, kumusta kanimo brother Angelito Hiniroso o ni Sister Joanne Onabia, mga PBC member. At sab nga gikumusta ang uh, mga kaigsoonan, nga naghatag suportas atong programa din sa Maramag Bukid no ng atong programa mataga adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalingo alas 12 ngadto sa launa din sa DXBR Magnet FM din kitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsoonan ubos sa Bagnumala sa Chapter President uh, Brother Theodosio Sasam o gingon man sa mga opisyalis o oh, kumusta usab sa mga tigpaminawan sa mga kaigsunan din sa Tandag City? Ang atong programa mabati kini matag adlaw nga uh, Sabado sa inyong pagpatalinghog. Kalauna nga to sa lasdo ang takna sa kahaponon din sa DXBP Sure FM. O oh, gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Dimitrio Campado. Ato sab nga kumusta ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika? Kumusta kaninyo, PBC member Sister Tisi. Kulihat og ni Sister Lily Patterson. Kanunay, Sister Tisi ang among pagpasalamat sa imong pagpadaangat sa mga libro o nga Ngakipadangat din sa Central Office para magamit sa atong programa o advance pasalamat. Mo sa uban pa nga mga libro o reference, nga imong plano nga ipadangat o ipadala din sa Central Office. Sa makiton ng mga hermias ang dan Hermias ni Jeremias family nga niya usap bansa sa Amerika nga nagasudpong sa itong programa via Facebook Live labi na ni brother Nicodemus Nicky Hermias kumusta brother at uig soon din sa katipunan Villanueva Misami Surintal at usap timbaya, kumusta ka brother primo Sabang o gang legal counsel sa pagtulunan sa PBC mga kingsunan na attorney Ramil G. Carion At sabi kumusta nga ato ang uh, higala o sa nagkasuporta sa GRM Auto and Motorcycle Parts Trading? Kumusta ka mo brother Ivan Kirk Narga watching Derisa sa Tandag uh, uh, City o uh, nanimuyo sa Butuan City? O bahimalo sa tanan ng mga listener o labina sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM. Uh, kanhi ibang hilista o ministro, nga mao si Aquilino Valencia wala na recognize as official evangelist sa PBCM kung na doon na may mga gihimong pamahayag na gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya iya na lamang ang kalabtanan ang pagdulunan sa PBCM o sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o niya itong gusto magpadangat sa mga pangutan na itiks lang sa numero 0917 o sa pagisgot sa tema balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tingora uh, Brad Ronnie Brad Ronald Brad David mm. mm. sa di pangatong tema ato sang uh, ipapakita ang mga nagapangutana na to o may mga komentaryo nga angay usab nato nga tubagon og magtagad lamang sila no eh nadugangan na usab na naman usay nakadugang na pud nga Uh, doon mga pangutana, Brad Dever. Mm. Okay, Rev. At ang pagkabasaon, maukini -okay ang mga naga pangutana Unang-una diri si Higalang Rubin gambe din hi sa Tandag City. Ikadwa si Brother Juvilio Binaraw Karawi Jr. din hi sa Cagayan de Oro. Dayon ang ikatulo, si Brother James B. Ticker sa Christ Commission Fellowship. O oh, Nee ning karon ang atong hisgutan garon ng tema, okay nih. Ang atong pagtubag sa komentaryo ni Robin Gambi, part 4 na kini, no. Mm -hmm. Pero ang isa itong hinumduman kung ato ning ipadayon, dunay atong igsuon sa pagtuo sa Brad uh, Ronald, mm -hmm. Brad Ron, Brad Deber nga ni about ka Sayang mm -hmm. Sa iyang bana-bana, mga trisi na daw siya katuig ni ini. Mm -hmm. pero, na. pero sa akong kwintada, dugay na ni siya wa makabalik kay sugod so pa man kang master at pagpahulay niya, 2004, uh, to, to, no? September 26, 2004. Oh, pero sa iyang uh, nalimot na daw siya, mga trisi na daw katuig. Mm -hmm. Pero gipakitaan siya ni mamakaling og pananaon nga gisugo daw siya ni Koan. master nga katong naghatag kaniya ang pananaon, maong nakonsensya siya, maong nga nakabalik siya, uh, membro ni siya kang Reverend Argalo, ini si Kili in si Pido. Hmm. o dugay-dugay ni siya nga nakaoban sa wali sa PBC, pero karon pa nakabalik ni ining may labay nga Hoy bisprad Ron. og hmm. mayo nga atong uh, ipabati para kini mo sa mga kaigsunan nga naglain kay kung pananglitan katung iyang minsay tinuod kay haguan balang tuniya niya o niya dihaan adlaw o sarman ang kaadlaw ang iyang sanggit siyang asawa nagmotor siya sa iyang motor ng Kawasaki hmm. dahil paghumaniya sa iyang mga katuyuan kuha siyang t-shirt o ato sab siyang ah, siya o kinini ang gitawag og Uh, mga basahon nato to bradron mm. ang maong basahon makita lugar nga diha ni anang mga bahina iyang gikuha lugar ang maong mga basahon na di kung ang mensahe patumong na dito sa ilan ni Makarayo o ni Idane ay e nagtukod man sila o uh, Philipp, Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated nga ginobo po ng PADM mm. diadto di ato unta ni siya ipaadto dito Master pinagi sa pag paminsahe niya atong atong pamation ang iyahang usa sa mahindon hinungdan nga nung nakaabot siya sa PBC Palace. Uh, nga adlaw Martes sa uh, mga kadlaw mga alas dos midya nakigsulti siya na kung nga panhaon ka ni master mingon lang siya nga panhaon kang master horon na yun yung istorya dahil siya nawala dayon yung naghinokto ko kung sakay kong sala kung nakasala yun ko eh, tao na ang gisala to nga dagan mga pilang adlaw awala ah, wala ko maglangan na gisugo siya kang master na pasuntian ko mo um, akong kung gigi na hindi mo din akong aksyon na mapakita ko ang katong babae nga gisugo na agitos mga 60 sintahon wala ko kailan niya kay ah, sa pagutana ni Reverend kailan ba sa mga lagway ako ngito ba nga wala ko kaila atong lagwaya. Pero sa diha nga gipakita niya nako na ang maong lagway ni Mama Kaling. Dito nako na, na prob nga maog ng lagwaya mo nagsulti nako nga siya nag nagingon nga panahon ka kan ni Master si Mama Kaling. Ah, uh, karon adlaw bit sa bitu so ko na karon 2024. anak uh, naabot ko dire mga alauna midya. Ah, uh, akong gibuhat misulod ko ngato sa higdaan ni master o dito ko nangamuyo niya nga ni ako miabot tungkol sa yung pagtawag nako ako uh, ako si Kili Asma Insipido nabati no nga gitawag di siya ni master nga ang gipaagig minsahe si mama kaling nakita niya sa katulogon ako lagi siyang gipakitaan nga nakaila ba ka atong babae mga edad daw mga saisinta pin o di siya masayop. So, akong ipakita ang picture ni Mama Kaling og niyo siya nga maunang bayhana. Na, mo ito nga pagkalaon na human lugar na mo um, ukuhan kay ni kuha man siya nining mga basahon, kining basahon mga kaigsonan, kini, na na ay naguluhan diri o kining usa ka basahon ng 1984 ang pagpakanaog ni Divine Master Tomas Dino Senior sa diskomunyon yakining kining usapon ma makita diri nga ang title Ebanghelyo ni Master nganong nahimong Barangay Chairman si Reverend Charlito R. Eugenio makita din hin ining maong basahon kaya mm. kay tungod nga nagingon ingon man gud si Danilo nako nga asyara ko na ipadaganon sa politika so mo ni lugar kibalik counter nga ang mga miyembro sa BBC magkuha nini para dili malambungan sa ilang palakaw labi na nga naglain ron sila og pundok na hmm. karon uh, agipod og pagpamatuod uh, ato sa pong pamation si Fee Maturan o sa ka PBCA members na kini si Aquilino Valencia sigig adto dito sa ila sa Danau kay naghimo man ni sila tigumanan diri sa silingang barangay sa San Antonio sa Danau asan hmm. sa San Misamis Oriental dili Motuo si Aquilino Valencia kay sila kuno nagpatutuo. Sigon sa gisulti ni P. Maturan, og ato lang patalingugan para dili ta masayop. Okay. Hmm. Si Brina ani nagtabi na kong referent ingon nga ikan dito sa ibabaw dadun ta niya sa babaw kay niya pailan na si master sa ilan ni makarayo. Kaya naman si Aki, nangatawa ganyan sila dito sa mga mga nilaiberi na tuuokra. Kung saan na, lugar, kung saan na nga mo Matarayo, nga naay ni Sotiria nga, si Master Yod, siya naalagi dito ganiko ko, kaya silang birin na nagtabi-ani. Ito ko nakadungog. diyan ni silang birin na nagtabi-ani. May si Aki na apod. ang bubong ayang anak, nagsagbot nanto ng siya nga nalugan naman de, anang, ha? naman si ake, na labuan na sa liberent de ana yung kalakiha, ang naman to siya yung Aki na ni katawan mo si Aki nga ha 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 kan na onsa no, na ino ni ha kana na may ino sa ibabaw nga Dios tu ukra ana si Aki yung si Aki di pa komuto na ri yung si Mario nga lako dito pamimro na lang dito ay na mapag-abil rin reverend kay eh. to ana nagsimba-simba dito ano ah, man si Mario niya po si Aki nga na ayo pag pa lawga anak birina, kay wala pay wala pay na kita nga si Mas ni naa sa lawas ni makarayo sa si adili man gud kana mama go uma mo ina sudlan e, makarayo nya mo to nga ingon si Berina nga kan maguguma dai si Masir gyud Gitu kok dia tu ni ni induin sa. Ipa record tu record nato si master nama gitu ho. Yung kung isi ko ang Indoy, sa malinong ba? i na to na. Ngayon nga, yung mga kung akong nilisod stop, stop. Hindi ko gusto nga i-record ninyo. Ano man, ninawa na din. Kung nasunod niya ba? Hindi naman ko nga, sirupinin ko no, dili ko na na mao. Ano ko no, kung dili na ayohan ang pagdala sa mga tao, Kana, mawala gin mo, mawala na gin ang mga tao nire. Anak ko ng tao na ni Master. Junior Badira, pangalan sa lalaki. Kung mm -hmm. sa makarayo ay magsaba-saba, hindi na niyo ibigin. Takom lang mo, takong. Ayaw na, ayaw na ito. Isutin niyo nang naagit si Master Diri. Ano si makarayo, iya man sakop ang nasudlan. Mga kaigsunan, nga iya daw ang sakop ni Makarayo kini si Kuan, mag-uuma. Si Junior Badera nga nasudlan, nga si Master Kunoy, ni Sulod dito. Mm -hmm. Unya ningon hmm. daw si master dia sa lawas ni badira nga mahawag kuno ang mga miembro sa PBCM kay basta dili ayuhon kuno gdala na mo man nang ilang gipalakaw ron nga wala na kuno si master sa PBCM kay nasuko nas si master sa PBCM matod pa ni Danilo Nakuwa mao nga gipagtukod kuno sa Makarayo may master og pagtulon-an sa PBCM hmm. na mo nang si Aki podi mo tuo kay matod pa niya kay nangatake mas Aki O si Master pakonoy sulod ato, badlungo ta siya nga, ayaw na pagsulti-sulti, anak. Aki, batok kang luloy. Huwag magkuno siya badlunga. Unang tuo ka, anak. O sa ato pa, di po mo o yon, si Aquilino Valencia. O niya, murag na himong katawanan ng rep, kikiniday si John Badira, sakop ni Makarayo, na naunsaman nga, si Master Mangha ang nasulod ni Badira, si Master Day na under na ni Makarayo. Kay sakop Mangha ni Makarayo ning maguuma nga si John Badira nga gisudlan sa uh, spirito ni Master kay ang tingog ni Master dito naman ka ba baba ni Badira. lagi kay gigamit mang punan kay para lagi sa pagpatuto. Mm. Oh. Pero nindot man unta to no? pero tungod sa nagapangutana ato raon ni, ni makitan og mapamatian mga mahala mong tigpaminaw og unsaon namo pagpabuto sa doktrina sa PBCM tali sa ila karong pagbulag na nga gi-spread out na nila nga sila gyud ang mopatik daw sa Espiritu Santo. Hmm. Hmm. Karon daw panahon nga na paristro na nila. At ito pong ikaw lang atensyon sa mga anak ni Berina uh, Reverend Riveren, kay kining mga anak niya, mga aktibos PBCM, pero Berina ang ilang ginikanan, tuwa na dahil nagsunod-sunod, nila ni Dani o ni Magarayo O, oh, gato si Mario, mo hmm. ito iyang kibali siya mo sa hmm. ilaha ni Magarayo, Karon, katong pangutana ni gitawag og ni Gambe nga atong pagtubag sa komentaryo ni Gambe no mo ni nga diri kita magpasukad kay usama ni ka Seventh Adventist Pre-chairman o oh, evangelist ang tawag pero naa may manawag nila nga pastor daw ni ato di atong pamation ang iyang pagpaningil diri kanato og diri nato ipasikad ang mga pagtubag uh, Brad Ronald Brad Deber o Brad Ronnie. Okay. Hmm. Naglantaw ko sa video Igzoon, adili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon. Adili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili, lalim oy. So ato nang basahon ang Biblia, mahitungod sa Holy Spirit igsoon nga dispensisyon sa atong panahon karon, ha? Kay gani ako nga gilantaw gaina ang A uh, pre uh, previous nga video sa PBCM igsoon. nga uh, ilagyod nga gi na nga ang Holy Spirit Dios pero ang problema kay nagpakatao sa persona sa ilang usa ka divine nga master. So ba ka na ang pagpadayag sa tinuod nga espiritu? Ingani e siya igsoon. Kung ato lang taon ang Dios espiritu og ang ang Dios walay pagkausab. Kung ang espiritu, kung ang Dios espiritu naturalmente wala po na pagkausab. Atong nakita nga iyang gilansangan ta nga man lagi daw ta Bradron mm. sa Espiritu Santo nga Dios. Ang naka problema kay ang Holy Spirit daw lugar nga gipadayag nato diha man kuno natuman natuman nagpakatao sa persona sa ilang osaka ka divine nga master mm. dito diyan sa unahan nga ang espiritu kanang espiritu dili magyud kuno mausab na kay ang espiritu santo may ang ipasabot nga no nausab na himong tao pero balikan ta pagdisplay display beron ang yang gipahayag around ma mga kaigsunan oh. o nagsunod sa atong programa. Okay, atong i-display basahon na to, tong atong nadunggan nga pamahayag ni Higalang uh, Rubin Gambi. ni ang iyang pamahayag atong i-display, basahon ko, Rubin Gambi nga pamahayag. Naglantaw ko sa video igsuon, ah, dili, basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBC igsuon. Dili lalim, oy, Mauni lugar ang iyang comments dili ka nato, no? Dugang pa, oh. So ato ning basahon ang Biblia mahitungod sa Holy Spirit igsuon nga dispensisyon sa atong panahon karon. Kay gani ako nga gilantaw ganina ang previous nga video sa BBC Mixuon nga ilagyod nga i-prove o gi nga ang Holy Spirit o hulis ang Holy Spirit Dios. Pero ang problema kay nagpakataw sa persona sa ilang usa ka divine nga master so problema dai ni mo higalang gambi nga nagtudlo bigkatumanan sa Espiritu Santo. Dugang pa nimong pahayag So, maubak ka na ang pagpadayag sa tinod nga Espiritu? Ing ani siya igsoon. Kung atong lantaw ng Dios Espiritu o ang Dios walay pagkausap. Kung ang Espiritu, kung ang Dios Espiritu, naturalmente wala po na Okay. Kining porsyon na sa iyang katarungan na sa ubos na kanang niya, mabalikan ta ang iyang gingon. So, maubak ka na ang pagpadayag sa tinod nga Espiritu? ing ani siya igsoon. Kung atong lantawon ang Dios espiritu, ug ang Dios walay pagkausab, kung ang espiritu, kung ang Dios espiritu natural minte, wala nay pagkausab. Pero maintiman an nato nga ang atong Ginoong Kristo gitag sa Isaias na ibisays nga siya Dios bata nga matao nga Dios o pribahan, pinangi sa gitawag og Biblia nga Amplified Bible sa Juan uno 1:1. Makita nato nga ang atong Ginoong Kristo Dios og gitaparan og sitas nga Isaias noy to prob nga didto kini gikuha ang relatibo lugar sa Isaias noy ang ang Juan uno, uno Tungod kay si Kristo nagpakatao man o ni Arina sa kalibutan sa panahon nga naay iyang mga tinun ang dito siya nagpadayag. Pero sa pagsulti ni Apostol Pedro, diha na daw ang atong ginong su Kristo na nudlo na sa mga propita. ti na nato, gambi. Espiritu pa siyang Kaya magbasi man ta. Amog yung ibalik-balik pagtisok nga makuha sa tag-ihimplo ni Kristo dahil musunod ang ispiranto Santo di ba magbaton po pagkapersona o lawas. Mm. Kasi si Kristo, kung naana, espiritu siya ang kahimtang pero nanudlo nas si mga propita. Hayan ang proiba, Brad sumala sa Biblia. Niyari, ba't mo Sa Biblia nga may tatak, Seventh-day si Adventist Church, pabor na ito sila, hareb Hindi na ito pagkabasahon sa Unang Pedro, Kapitulo 1, Versikulo 10, Santod sa 11. inguniini ini ang nakapahayag. Ang mga propeta nga nagtagna mahitungod sa grasya nga igahatag kaninyo kini sila repirado sa mga propeta nangita og nagpakisusi mahitungod ni ining maong kaluwasan dayon sa unsi ilang gisusi kinsang tawhana o unsang panahuna ang gipasabot sa espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mudason niini Okay, no? Timan na to. Balikan ta ang versikologis. Nangon hmm. ang mga propita daw nga nagtag na may sa grasya nga igahatag kaninyo, sila daw kini nangita sila. Sila nangita o nagpakigsusi. May tungod maong kaluwasan ang mga propita daw. Matod pa ni Apostol Pedro. Sa versikulo 11, kiklaro, ilang gisusi, kinsang tawhana o unsang panahon na ang gipasabot sa espiritu ni Kristo nga diya kanila sa ilang pagtagna. Ang mga propita ba diya na ba ang atong Kristo? Oo. Sa ilang pagtagna kung magsusi sila, ang espiritu ni Kristo mutudlo na kanila. E eh, di na si Kristo sa wa pa magpakatao, pero ang kahimtang espiritu, igalang bambe. Ingon ra ba tungod kay espiritu ang espirito wa ginay pagkausab oh nakaraon maning atong susyon kinsa ang usa sa mga propita badron nga naana, nagapanudlo ang atong su Kristo pero sa kahimtang naa siya sa espirito pang pa kay wala paman man mag pakatao o magbaton sa pagkapersona o lawas ang usa sa propita reverend nga nagahimo sa pagtagna niini mao si propita Isaias Dinna mabasa kina sa Bibliya nga maitatak 70 Adventist Church sa Isayas kapitulo 50 versikulo 15 ako nagpabasaon Henry. ingon ini Kay kini mao ang giingon sa hataas og sa usa nga halangdon nga nagapuyo sa walay katapusan kansang ngalan mao ang balaan Bisag diay lang kita kutub anak bradron matin auna oh, kung balikan ang imong gibasa bradron um, o sa imong pagsabot ni Yeah, kung balikan ta pagbasa matod ba kay kini mao ang gingon sa hataas do nay hataas kanamulong kang, hakang kang hakang uh, ni propeta si Isayas mm -hmm. og sa usa nga halang don nga nagapuyo sa walay katapusan kan sangalan mao ang bulan duha ang ni propeta Isayas rib adunay gingon sa hataas o katong gingon, nga halang doon, nga nagapuyo sa so, walay katapusan, kan daw mao ang balaan. Nakaron O, di duha na. Mao ni ang gingon. Sa propita nga si Isayas nga nagingon na niya ning hataas o katung usapod nga balaan. Sa Biblia, Brad, Ronald, kisa ba ang hataas nga kauban na sa pagtudlo ni propita Isayas sumala sa gihisgutan ni Isayas. Ang gipasabot ni Propeta Isayas sa narib nga hatas, walay lain mao ang atong ginunghiuba sa pagsugilon ni David. Atong pagabasahon din ni sa nakasulat sa Salmo, Kapitulo 47, versikulo 2, ingon ni nga itong mabasa. Kay si Hiuba, ang hataas uyamot, makalilisang uyamot, siya mo'y ka akong hari sa ibabaw sa tibok ngayuta. Kung mao, matinaw nga ang gipasabot nga sa nabasa ganina sa Isaiah 57:15 kay kini mao ang gingon sa taas og sa usa nga halang don nga nakapuy sa ulay katapusan kan sa ngalan nga mao ang balaan ang hataas di ha ah, mao si Hioba sumala sa gibasa sa Salmo 47:2 o diha na nag-ingon na ni siya diha kang Isayas. Si Isayas mismo ang nag-ingon. Mm. ipanghimakak na to eh. karon Karo may kauban siya pag yun nga gingon. Og sa usa nga halang don nga nagapuyo sa walay katapusan kan ngalan maong balaan. Kinsa ba kining gisgutan nga balaan nga kauban sa hatas, nga nagsugilo na diri kang Isayas ka propeta Bradiver. Mao ang anak sa Diyos Reb atong pagabasahon sa Bibliya nga may tatak si Day Adventist Church din sa Lukas, kapitulo 1 bersikulo 35 ingon ini ang nakapahayag Ang manulunda mitubag kaniya pagakunsaran ikaw sa Espiritu Santo ug paga landungan ikaw sa gahom sa labing halang dun tungod niini ang bata nga mataw paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Oh ang balaan dahil nga kauban sa atas, nga giingog, o sa usa nga halang doon, nga nga po katapusan wala'y katapusan, maong balaan. Mao di ang atong ginong su Kristo. Hmm. Oh. Tistingan tagbalik pagbasa ang Isayas, no? Nga gibasa na to ang 50 City 15. Hmm. Makita na to para maprobo. Ang giingon niya, kung atong isubstitute ang sira na to, kay kinimao, ingon ni Isayas, kay kinimao ang gingon, sa hataas na mo ba? O sa osa nga halang don nga nagapuyo sa walay katapusan, kansang bala, kansang alan mong balaan, si Hesus Kristo. E di duha, di naana siya, espiritu pang kahimtang bambi, pero matod pa nimo basta espiritu, dili gida, mausab, gambi. Ha? Hmm. Kay si bambi, mauman ang atong congressman lagi, second district. Muna nga, o na mubutar-butar midaanan ni ni Bambi kung moabot na ang eleksyon mo nang naaman sa amo ah kutsipto mo nang manganlan na mo si Bambi dili nga nang panyamig sa iyo pero ang among gihatagag atensyon si Gambe na karon sa pagpamulong ni Apus Pablo sa bahin sa sinulat niya sa Hebrahanon unsa daw ang pag-anhi na dayon sa atong ginong Hesus Kristo nga gipamulong ni Apostol Pablo Bradon Okay, ang katuuan uh, katuyuan sa pagtunga sa atong ginong si Kristo din kalibutan rib, dun ay pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sumala sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo. Akong basahon, din gapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ari ko mabasa sa Hebreonon Kapitulo 10, versikulo 5 nga to, sa city ang pagbasa. Gingon. Tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya mingon ang mga halad inihaw, og ang mga gasa wala mo tinguhaa ah, kundili usa ka lawas kanako imong gitagana sa size nga pagbasa sa mga halad nga sinunog og sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimoot sa City unya mingon ako tanawa ako may anhi sa pagtuman sa imong kabubuton on o diyos sumala sa naisulat mahitungod kanako diha sa basahon nga linukot o di nakita nato sa versikulo 5, balikan na sa kapitulo sa Hebranon, nga gibasa ni Brad Rune. O, tungod din eh, sa pagtunga ni Kristo sa kalibutan, ingon ni Apos Pablo, ha? siya miingon, gisugin lang sila sa ato ginong Kristo, ang mga halad inihaw o mga gasa sa panahon manikang yuba, wala mo tingwa ah. Kundili, o sa kalawas kanako, imong gitagana, edi eh, may lawas na nga gitagana ang Dios na kumusta man ang espirito di mausab may lawas naman mm. sa na gambe ang pagpamatuod mm. pero may ka man nga kang Kristo man na sa inyong master among gi pasabot akong gi pasabot nga Espiritu santo o oh, naging manggug ka nga basta espirito dili gina mausab na nga nung nausab mas Kristo nga Espiritu man mm. nikuha sa aming ihimplo nene ayuhon na to pag-explicar ha mm. Kaya di raman kita mo ay may kabuot. Mabitang lingon me, na kung ang inyong pagtuluan mo ay tinood, ang pibisim dili tinood, ang sibit Adventist mo ay tinood, nag-explicar mo gana, napalpak na. Mm -hmm. Mubal hindi ay modris tinood. Pero di ninyo ipakatinood kining among baruganan, di mangita pa di ay magtinuod. kung dili man di ay na, nahimong tinood ng inyo. Anong nagkaraw karaw mo? Mm -hmm. Ug kani pang ditawag og kuti ba kanang patuyokon ba kasing sa uban kasing rin. sa uban mm -hmm. pag maghiwi gani ang lansang anak, wa gay maayong tinuyo kana karandaw ba mm -hmm. pag istrit gani ang lansang anak, magpuyo na na ano man nga wa man makapuyo ang imong rason nagkaraw-karaw man oh na Muna nga sa bersikulo 7 Giingon din, unya, mingon ako, si Kristo lugar, tanawa ako miyani sa pagtuman sa imong kabubuton o, o Diyos, sumala sa nahisulat, mahitod ganako, ako diya sa basahon nga linukot. Mautong, katong isayas, no ibisayas nga, gihisgutan na nato sa unahan, mao din ang, sa itawag og amplified Bible sa Juan uno 1 nga ang, ang pulong Dios kung maunang Kristo, nga naan sa sinugdan, sa versikulo 14, na tao na dayon yun, mailawas na. O, di dili na espiritu ang kahimtang, pero on sa higi sa atong ginoong Heso Kristo, nga siya na siya'y lawas nga naking oban, Brad Ronald, sumala so, mga tinunan. Ani Abri atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak si Binti Adventist, kung unsa ang gipamatuod sa atong ginoong Heso Kristo. Atong pagabasahon, dinis na nakasulat sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 25, atong ikama sa versikulo 23, ingon ini nga itong mabasa sa versikulo 25. Og sila nangutana utana kanya, kinsa ka ay? Si Jesus mingon kanila, Ako, mao ang gikasugilon ko na kaninyo, sukad pa sa sinugdan. Sa 23, gingon na yun, Siya mingon kanila, Kamo, taga-ubos, ako taga-taas. Kamo, taga-itaas. Kamo, taga-dinhi, niining kalibutana, ako dili taga din hiniining kalibutan na. Hmm. O nakita na to, sumala sa gisugilon sa mga tinunan sa atong ginuso Kristo sa ilang pagsulat. Pero ang nagsugilon ini, Mos Kristo, ilan yung ipangutan siya mingong kanila. Kamu taga awbus, ako taga itaas. Gihighlight na to. Read. Nga mabasa na to sa yelo nga pag-highlight, ako dili taga din hinining kalibutan na. Taga din man siya, taga itaas. mo hmm. Muna kung basaw na to, ang versikulo 25, balikan ta, ingon ang atong su sukwisto, kay ipangutan naman siya kinsa kabadi ay, si Jesus mo ako mao ang gikasugilon ko na kanino, sukat pa sa sinugdan. Katong pag-ingon niya, gisugin lang tanamong anaanan lugar siya sukat pa sa sinugdan, sa bersikulo nga 23 nga giingon niya nga ako taga itaas kamo taga din hinining kalibutan na pero kung susiho nato, diin nga itaas ang gihisgutan sa atong Ginoong su Kristo Bradron. Okay, basahon nato rin. Ang Biblia nga may tatag, 70 si Adventist Church, pagtubag, kundi nga pag itaas ang atong, nagagikan ng atong ginong Iso Kristo. Sa Juan, Kapitulo uh, 6, bersikulo 62 na ko gingon nan maunsa man ka di ay kun inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit diin didto siya kaniadto oh kung taga diin di ay atong Ginoo Kristo matu ni Kristo nan maunsa man ka di ay unya kun inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit din dito siya kaniyato. Atong nabasa sa previous nga atong nabasa, nga taga-itaas siya. Di dito mm. na siya kaniyato sahit sa itaas. Kaya ang iyang mga tinunan gingon, taga-kalibutan kamo. Di niya sa ubos. Mm. Lain ang naasa sa ubus ng kalibutan, lain siya nga dili gikan sa kalibutan. May anhilang siya sa kalibutan para sa pagtuman sa inyo sa Pero taga-itaas siya. Mm. Pero hindi ang taasa nga taga-itaas, Brad. Uh, deber sa pamulong ni Hesus Kristo dito sa langit rib niya atong pagabasahon rib pabor na sa Biblia ang kining may tatak 70 Adventist Church dinhi na pagabasahon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 sa si ingon ini ang nakapayag walay nakasaka ngadto sa langit gawas lamang kaniya nga nanaug gikan sa langit nga mao ang anak sa tao nga ana sa langit. Oo. Oh. Hmm. Pag nagisgot ang atong Ginoo si Kristo nga taga ko, taga kalibutan mo, diin dito na siya kaniadto. Ang gipasabot ni nga dito na siya kaniadto. Si adi ay mao ang minaog kaya hmm. kay walay nakasaka ngadto sa langit kinsa man lang daw. Gawas lamang kaniya nga nanaog gikan sa langit kinsa nga mao ang anak sa tao nga anaa sa langit. Mm. O di nakita na to, ang atong ginong su sa Kristo, sa wapas siya munaog, ispirito nga kahimtang. Tagalangit siya. Tagalangit mm. siya. Mm. gambe, Nanudlo na diha sa mga propita. O sa si Isayas, ispirto kahimtang. Pero pag anhin niya sa kalibutan, nagbato, naglawas, ingon man ka nga, basta ispirito, di ginamausap, na sayop kaniya mm. na. Nakaroon, Hayan pang dugang payag sa Biblia ber Donald. Gang atong Ginoo Kristo taga itaas o taga langit sumala sa Biblia. Aniya ang dugang puribang nakapahayag sa Biblia rin nga ang atong Ginoong Kristo gikan sa langit. Atong pagabasaon sa Biblia nga Metatax 70 Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 6 bersikulo 32 atong ilapos sa 35 atong ikamaday sa 51 ingon ning atong babasa sa 32 og si kanila sa pagkatinood sa pagkatinood magaingon ako kaninyo nga si Moises dili mao ang naghatag kaninyo ni tinapay nga sa langit ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa tinuod nga tinapay nga sa langit kay ang tinapay sa Dios mao kadtong nanaog gikan sa langit og nagahatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan og sila miingon kaniya Ginoo, hatagi kami kanunay ni anang tinapaya. Og si Jesus mitubag kanila. Ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Siya nga moari kanako, dili gutomon. Og siya nga mosalig kanako, dili gayud uhaon. Sa 51, ingon ini nga tong mabasa, ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon ni maong tinapay, siya mabuhi sa dayon og ang tinapay nga akong igahatag alang sa kinabuhi sa kalibutan mao ang akong unod busa nakita nato nga siya taga langit ug siya mao ang buing tinapay nga nanaog gikan sa langit busa kung literal nga tinapay si Kristo ato gining kanon busa hmm. si Kristo kung magpakaon man ang atong kanon diya kaniya mao ang iyang unod ang unod diya sa iyang mga pagpamatuod kaya kung unod niya sa iyang lawas, amor at tagkanibal anak, magkadugo ang atong baba -ba, o nagkadugo ang mga tinunan sa pagpinahit sa atong ginong Hesus Kristo. Hmm. E di, kung daghan man silang nagpahit, bukog na ang atong ginong Heso Kristo. Wala na makaabot dito sa paglansang sa cross o ipugos kay gikaon man nila ang lawas ni Kristo kung iliteral, abukog na'y nalansang dito. Una-una, ah. Nakaroon, pag-abot na sa atong ginungso su Kristo. Unsay gisulti sa atong ginungso su Kristo, brethren, sa pagpahayag na niya. Nga nagbato na siya lawas nga dili ingon nga ang espirito way pagkausab. Hmm. Kung doon naman si Hiuba, kay si Hiuba nga amahan, wala man na magpakatao. Okay. Pero kung espirito ang nga si Kristo o ang Espiritu Santo, pamatiyon ang nato kay giuna panamo ang dapit sa atong Ginoong Kristo. Okay, Rev, pag-abot sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan, kagikan sa langit na sa kalibutan, ni ipahayag sa atong Ginoong Kristo nga atong mabasa, pero ari sa Biblia nga may tatak si Binti Adventist Church. Sa Juan Kapitulo 8, versikulo 12, mo ni atong mabasa, o matod pa atong mabasa, o kanila si misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod karako, dili gayod, magalakaw sa kangit -ngit hinunuha magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi so gipamulong sa atong Ginoong si Kristo rep sa pagtunga niya sa kalibutan gikan sa langit sa nagbaton og lawas gikan sa espiritu nga kahimtang na mahayag ang Ginoong Isu si Kristo nga siya daw mao ang kahayag alang sa kalibutan. Oh, tungod kay sa ikaduhang hugna na sa mga pag-alagad ang mga nasapon punini, dili kining lain ang reliyon nga nag-angkon apil na imo gambe Mm. ka, ang iglesia nga gitukod ni Kristo wala may ngalan. Unya, kay naa may inyong Iglesia ni Kristo. Nao, makita, ato lang i-display, ma-display, na nalimot ka, di-dili mo ma, okay, lain napuning pagkakaraw-karaw. Nga nung sa ikadwang hugna, sa panahon nga ni Ana ang atong ginuso Kristo, nagyon siya, ako maong kayag alang sa kalibutan. Tungod kay ang dapit siyang amahan, nga kadto ang wala matao, nga espiritu ang kahimtang, mao ang dapit niya, di na itullo kay siya kangit-ngitan na alaot ang tao magsunod kang hiuba kay dili na panahon o adlaw kang hiuba kung dili adlaw o panahon na sa kang Kristo nga siya na po'y kayag. Hayan ang priba nga ang sadapit samahan sa pagtungha na ni Kristo gitawag ka na sa Biblia naa na na daan nga kangit kita nakong kung tingaon ka ng dapita brad diber samtang ang atong ining su Kristo sa ikaduang hukna ka panahon naa na nagpakataw ni Areb atong pagabasahon sa Bibliya nga may tatak Seventh Day Adventist Church din hinato pagabasahon sa Amos kapitulo 5 bersikulo 18 dayon ikama na to sa bersikulo 20 hingon niini ang nakapayag bersikulo 18 alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Nganuman nga buot ka mo nga muabot ang adlaw ni Yuba. Ang adlaw ni Yuba kangit kang man, ug dili kahayag. Dayon sa versikulo 20. Dili ba kangit-ngitan ang adlaw ni Yuba, ug dili kahayag? Dili ba gayod hilabihan nga kangit-ngitan, ug walay kahayag ni Ana? Oh, matinaw. Sa versikulo 18, kung tinghoon ang panahon, nga dili na mao ang dapit sa kang Yuba, nga panahon o adlaw, Alaot ka mo nga magatingwa sa adlaw ni Hoba. Dios ba na si Anong malaot mm. man ta? Mm. Kanang adlaw nagrepresenta na sa panahon. Mm. Kay dili na niya adlaw o panahon. Mm. Nagquestion mm. nga no man nga buot ka mo nga moabot ang adlaw o panahon ni Huba. Ang adlaw o panahon ni Hoba kangitngit man og dili kayang di na di na kayag kangitngit na. Kay si Kristo sa pagtunga ningon na siya nga ako ba ang kayang sa kalibutan unsay kahulugan sa kangitngit mahibawan ang kangitngit mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsonan kung mahibaluan ang kahayag basahon ko ang Seventh Day Adventist Masulay tagbasa hmm. ang Seventh Day Adventist Church nga Biblia pero diri rin ako sa episo kapitulo 5 versikulo 8 Ognoybe, sa Seventh Day Adventist Church nga Biblia kabisan tuod patod pa ni Apus Pabla, kangit-ngit ka mo karon kahayag na kamo tungod sa gino. Nag-explain si Apus Pablo nga kanyan to kangit-ngit mo, pero karon kahayag na kamo tungod sa gino. Nan, unsa ang gipasabot nga kahayag, nag-ingon. Pagawi ka ingon nga mga tao nga may kahayag. Unsa man, niya sa versikulo 9, kay ang bunga sa kahayag, makita diya sa tanang maayo matarong og matuod. Ang bunga di ay, uunod niya na, kanang kahayag, makita na, maayo na, og matarong, og matuod. Sa ato pa kung, opposite niya na ang pag gitawag na kana na, og dili maayo, dili na matarong, dili na matuod. Ang kapanahonan niyo ba, dili na kato matuod. Hmm. kay ang pagkakahayag, dili na kato matarong, ang panahon niyo ba? Si Uba na mabalhin kay Diyos man, Ang plano ni Uba, dito na po sa anak. Ang anak na maoy nagdalag kahayag. Maungad na ang maayong pag-alagad, matarong nga pag-alagad, o matuod nga pag-alagad. Pagkatapos kay naana ang ikadong na nga panahon, Si Kristo pa ilang giwali o si Hiuba Brad Deber? Si Ginoong Hesus Kristo na rin, dili na Ginoong ilang ginawali. Ang priba? Ni A, ah, atong pagabasahon, pabor na to silang Biblia, kining may tatak si Binti Adventist Church, din sa Colossus, Kapitulo 1, Versikulo 27 o 28. Nagaingon ini. Gibutan sa Dios ang pagpaila nga do kanila sa kadako gayod, sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago, alang sa mga intel, ang tinago nga si Kristo anakan ninyo ang paglaum alang sa himaya siya mao ang among ginasangyaw solamente lang siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo o, oh, di nakita nato nga siya suluminti si Kristo ng ilang isang iyo kung may kayang. Mm -hmm. Di ba sa nabasa na sa mga nangaging pagtuon Ato mang makita kung atong maribyo ang Deuteronomy 32.3.4? No! Mabasa! Nga si Hiuba ang giwali sa unang panahon ang iyang pagkabato. Tungod mm -hmm. kay aduna na ipagkakat o wala na. Musa mm -hmm. si Kristo na ang ilang giwali. Karon sa pagwali, Muwali ba Bisag unsa na lang, ha? Dili mo isukod sa ilang panahon, Brad Ronald, sumala sa gipayag ni Apostol Pablo. Ang iwali nila, Apostol Pablo Reb, maula mang katong sukod nila, katong pagmantala sa ngalan sa atong ginong Heso Kristo. Dili di pagmantala sa ngalan ngayon ba? Oo. Dili po pagmantala sa Espiritu Santo. Oo. Ang puri ba, atong pagabasahon, kining nakasulat sa ikaduhang korinto, Kapitulo J, bersikulo 13 atong ila po sa bersikulo 14 sa Biblia nga MetaTalk 7 seventh si Day Ingon ini ang atong babasa o atong iplasa sa screen. Sa bersikulo 13, "Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kun sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo." 14, "Kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo." kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo oh nakita nato ingon si Apus Pablo wala kami maglapas sa among sukod ug sa yuta pa duha ra ka ektarya ay naabot atong tulo gipakita nila ang sukod naa sila sa sukod nga gibayan sa Dios kanila pagwali sa balita nga Kristo dili Kaya to, na kay kadto kangit-ngitan na sa nabasa sa Biblia si Kristo na ang kayang na anak ang Kristo ang kamaturan. Kini ba, brethren, mm. giprobyahan ba kini sa nagakomentaryo na to? Nga ang Espiritu Santo ang atong magtutulo kay Espiritu mo kuno. Mm. Dili mo kuno na mausap. Tuna na to daw matutpan ni Gambi. Gambi. Pero mm. giuna na to ang atong gino sa Kristo. usab man lang eh. Mm. Di sukway so siyang gipamahayag. Bisan ba ang ilang basahon nagtudlo atong gidawat nga gitawag og sentro lang yun sa wali nila si Kristo gipamatud an ba ni Ellen Goldwhite Bradron pamatud an mismong basahon nila nga naguluhan The Story of Redemption by Ellen Goldwhite ikaw lang gambi inyo ning libro nga sa imong amo nga si Ellen Goldwhite amo pong gidawat kay gipuribahan po gipamatud an po nga ang mga tinunan sa atong ginong si Kristo ang ilang pagsangyaw hmm. sulo ra gyud nga ngala ni Kristo wala magsangyaw, so magsangyaw sa ngalan ni Hiob wala magsangyaw sa dapit sa Espiritu Santo. Adik ko mabasa sa page 302 up to 303 ang atong pagbasa ni It was here that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home Asatong atong pinulungan ug atong basahon ni galangambe dinhi unang gitawag ang mga tinun-an nga mga kristohanon kining ngalan gihatag kanila tungod kay si Cristo mao ang sentro sa tima sa ilang pagsangyaw pagtudlo ug panagistoryahanay si Pedro Santiago o Juan, mibati nga masaligon nga ang Diyos nagtudlo kanila sa pagsangyaw kang Kristo sa ilang kaugalingong mga katagilungsod sa panimalay. Basta oh. ginawat na ito ang pamahayag ni Ellen nga nasulat ni na ng bawang basahon based sa Biblia nga mga tinunan di maglapas sa sukot nga gibahin sa Dios kanila nga ilang iwali maulamang ang ala ni Ginoong Isu Kristo. Okay. Giingon man ni Apos Pablo sa ikadong Korinto G3 si nga dili nila lapason. Mm. Mismo si Ellen Goldwhite, Ha? White git siya ni ini. Mm. Wag na black ang iyang pagsulte. Mm. Iyang pangutana giunsa sa, sa pagpabugat ni Apostol Pablo Brad Deber ang ilang panahon. Ni Arib, atong pagabasahon. Din hi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Din hi natong pagabasahon sa Roma, Kapitulo 3, Versikulo 26. matud pa din Kini maoy pagpamatuod karong panahon na. Ripirado sa si ilang panahon. matud pa ni Apostol Pablo. Kini maoy pagpamatuod karong panahon na. Nga siya matarong og nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Oh, unsay pagpabugat nila sa ilang panahon? Ilang ipamatudan. kinsa? Si Ginoong Hesus Kristo. Oh. Hmm. Ingon si Apostol Pablo kini mao'y pagpamatud karong panahon na. Oh. Hmm. karong panahon na, lahi niya kapanahonan hmm. nga dili ilang panahon. Hmm. Kini ay pagpamatud, karong panahon na nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Espiritu Santo, kang hihiuba dili, kang hisos na. Mao nga, kung balikan ta ang kanyan to, kaya ang karon pagtuo naman diya kang hisos, ang kanyan to, Brother Ronald, kinsagyo di ay ang iwali sa panahong Israel, si Kristo, si Espiritu Santo. Sa panahon nga Israel Reb, walay lain nga gibantala nila, dili si Kristo, dili usab ang Espiritu Santo kundi ang ilang gi, mantala suluminti maulamang nga atong ginong hiuba. Ang priba atong pagbabasaon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinis sa nakasulat sa Deuteronomio Balikan tang pagbasa. Oo. Hmm. Kapitulo 32, versikulo 3 o 4 ingunin ni atong mabasa. Kaya gamantala ko ang ngalan ni Hiuba pagadakoon ninyo ang atong Diyos ang bato ang iyang buhat hingpitman kaya ang tanan niya ng mga dalan mga matulid Diyos sa pagka matinumanon og walay kasalanan, siya matarong og matulid. O di mm -hmm. siya ang giwali nga bato. Nakita nato nga siya ang bato, pero kaya niabot man ang kangit-ngitan. Mm -hmm. Pagkangit-ngitan, gi-stop na na ang paagi sa pag-stop, di na itudlo iwali mm -hmm. ang mm -hmm. iyang ngalan. Kay si Kristo na dayon ang gitagana nga kapulin niya na. Onse priba, nga gitag na nga di na iwali ang iyang ngalan, pero sa sinugdan, giwali sa Biblia Bradever. Ni yeah, Arab at pagabasahon, din sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, din hinato pagabasahon, Reb, sa Jeremias, Kapitulo 31, Bersikulo 34, inguniini ang nakapahayag. Ug sila, dili na magtudlo ang tag sa tag sa kataw siyang isig o ang tag sa tag sa siyang igsoon sa pag -ingun. Ilhun mo si hiba kay silang tanan, managpakailakan ako. Oh, di matinaw sa gibasa sila dili na magtudlo ang tagsatag sa katao sa isi katao o ang tagsatag sa katao sa ang iksoon sa pag-ingon ilhon mo si Huba kay silang tanan managpakaila na kanako di wala na kana mo hinungdan nganong si Kristo na og ni Apostol Pablo pa karon ingon ni Aposto Pablo sa gibasa ganina sa Roma is... gipakita na karon kini mo ay pagpamatuod ni ining panahon na. Hmm. Di sa ilan ng panahon, sumala sa 326, kinimoy pagpamatod karong panahon na sumala sa Roma, nga siya matarong, o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtukang hisos Ni ining panahon na, pero ni to, si Hiuba ang gi pamatood. nakaron Pag-abot na sa atong ginoong Jesus Kristo, gikwinta nila ang ilang panon, ikapila na dayon nilang pagkwinta Bradron, sa ilang panahon. Okay, sa pagkwinta ni Apostol nga si Pablo sa ilang panahon diya kang Kristo, gikwinta niya nga kanang kapanahonan nila ikaduhana. So nagmention siya nga doon unang panahon o pakigsaan. Basahon ako rin ang Biblia nga may tatak si Binti bentis Church. Ano kung sa pahayag ni Pablo sa Hebronon Kapitulo 8, versikulo 7, ang atong babasa maukini. O og tong unang pakigsaan, wala pa'y kulang. So nag nagtumbok siya ang unang pakigsaan, pero may kulang daw to kung kadtong pakigsad wala pa kulang wala untay kahigayunan alang sa ikaduha nga kanang ikaduha referado na sa ilang panahon ni oh. Kristo. pag ikaduha tungod kay gikat of man di na itudlo ang alan niyo ba gitag na mo tong nitunga si Kristo instead nga espiritu siyang kaintang nagbaton og lawas para makikita sa iyang mga mahimong sumusunod niya mm -hmm. labaw sa tanan to si pero gitag na nga siya ang panahon kang iyo bakat upon man ang first dispensation o first era mo ato bang nanditag dispensation o sikad, sikad era eh. gitag na hain ka ng pagtagna nga doon ay musunod kang iyo human pagkat of bread deber ni yeah, Arif atong pagabasahon sa kining Biblia nga the Holy Bible Revised Standard Version RSV din nito pagabasahon ribs sa Zechariah chapter 13 verse 7 ingon niini ang nakapahayag Awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me. Bisagdialang takutob, atong basahon sa Sibuano, inguni-ini ang nakapahayag. Pagmata, O espada, batok sa akong magbalantay. Batok sa tao nga nagbarug sunod nako Odi, matinaw, naanay magbarug sunod, ganya, ipasunod. Sadyang, ikatop na ang panahon, kanyo yuba hmm. Atong ilargo sa Pilipos, dos noibi, og Okay. Okay. Para makita na to nga pag-abot na Berdon sa atong Ginoong Kristo, si Kristo na dayon ang simbahon. Kaysa una ang simbahon sumala sa hinisis sa ato nang naton ana ang ipasimba ni adto. Sumala sa Kapitulo 4 bersikulo 26 sa Bibliang ang Katoliko. Mm -hmm. Dito nagsugod nga simbahon si Hiuba. Kay kanang Ginoo dia nga mao man na si Hiuba sa Youngs literal uh, translation sa mga gapon nga basahon sa hinisis nga si Hioba mao ang gisugdan niya sa pag o pag -pritsing. siya po ang simbahon. Pero tungod kay niabot naman ang pagkat-op siya ang kapanahonan, mao nga ang atong ginusok Kristo, dito na po magsimba ang mga tao ang panahon. Ayang ang priba, brethren. Okay, atong pribahan, reverend, basahon ako ang Biblia nga may tatak si Binti Adventist Church sa Paeg ni Pablo Dinis Pilipos, Kapitulo 2, versikulo 9, at 2, Jes, mauni, ang atong mabasa. Tungod ni ini, no, atong i-display, tungod ni ini, hmm. Ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitas anog mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mangangalan. ngalan. dayon. Arun nga sa ngalan ni Hesus ni ning panahon na, sa pagpamatuod nila ni Pablo sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod magapiko dito sa langit din ni sa yuta ug sa ilalom sa yuta hmm. mga mong now, higalang uh, gambe atong nakita nga niabot na ang kapanon sa ikadong hugna sa panahon sa atong Ginoong Kristo. ug ang imong gingon nga ang espirito dili gyud mahimo nga matod pa nimo Kay espiritu man, dili gid mausab na sa mo. Adunay pagkausab. O kinsa ang espiritu nga mausab, ang pagkausab diha sa pagbaton og lawas. Dili kay wala. Mm -hmm. Karon kay may abot man ng oras, atong ipadayon diha na kita magsukad nganong adunay espiritu santo taliwala nga daghang pagtulunan nga nagdala sa ngalan sa atong ginungso Kristo. Ngano? nga ang Espiritu Santo mao'y tinuod dining kapanahon kapanahonan ka ron. Mm. mugawas ba ang imong yun? Basta Espiritu, dili gina mausap, magpabilin gina ang Espiritu. Nasa ipananimo, mm. si Kristo, Espiritu, pero nag baton o pagkapersona o pagkalawas. O ato pong tunan sa sunod rin nga kining pag-abot na sa panahon sa Espiritu Santo, diya pa man kang Kristo, ato pong susiyon o padayon ba po nga ngala ni Kristo imantala nining atong kapanahon. O, para makita nganong na ay Espiritu Santo. Uh -huh. Matinaw na, mga mahal lamang tigpaminaw, higalang bambi, ikaw man God. Higalang gambi, ikaw man ang nagpamatoon nini. Eh. O ang amo pung higalang bambi, ikaw man God ang pamatuod nga ikaw mo mao ang kongresman karon na amin mo diha kang gambe dili may di nya na kay bis mis pagtulon ang PBCM ato kini nga mabati sunod sa atong pagtuon hangtod ya nga among ikalagad sa kanan lamang sa magtutulo Master Tomas di yun sino kini ang inyong alagad ibang hilista reverend Charlie yun yung sa kanan sa kauban nga ibang hilista o ministro kini usab niyo igsoon brother Dibs Risaba o kini usab bang Igson ibang lista Brother Ronald Kanyaman. O kini usab ang inyong Igson ibang lista Brother Juan Ronilo Mangalos kami ang tud sa sulod sa samang takna og samang istasyon dagang salamat sa inyong pagpaminaw.